Kaner, hindi ko na. Ayan. Di ba kani? Nakay natigong bitaw ato. Sabi de. Ano ito ni mo gipang kuan? Taguan. Murag nakabantay man ko ato na nakigipang taguan ato. Uno. Asa na ba ito? Ambot ni mo oy. Busy man kay katong kuan Nagano wala to ba? na lang po ko nagmain ato kay basig naka ikaw ra may nagtago. Ano to ba? Mao ba? Tulog. Di na pangitaan daw to. Tulog ko to, tulog ko tinigman. Ay ubay-ubay na to eh. Daghan na gid siguro kay itong tiwong ato ba. Pila kaya to? Nagana ba? Di daw baga nang sige kay na. Bantay ka lang ha. Tagai ba ako na ha? Nakasubri po. Wow. Dumanan eh. Alangan. Kitaan tamang ka pero ako kabalog asa lang nimo gisuksok. Taod-taod naman pud to. Habang iyak. Arobi, unsa na yung sugod anak? Patriglinos. Ikaw ba excited o mapugay ka? May nakapa... Anghel juga sa kawaba nga, nagpainundom ka sa kuwa nga, napadagutin ko. Ako na gud na. Bantay. Pagdihan juga ka mamantay kung siya kung antigong siguro. Yung kalimtanon ba ka kayo no? Kurinta lang lang ba? Yawa ko yung trabaho. Luya po ni Moy. May na lang nang nakay natigom in tawon. Mas maayo jud dining nakay kuan. Tibong tigom. Asa daw be patanawa daw ko be. Pagkuhat ko di ako na ipon. Tulog ko tayo ginawa ng tigong ba? Asa daw unsa nakabaga? Ana daw. Ay, bugdo lagi kayo na. Gali no. Wala, mga pila na kaya na di. Tigom-tigom gyud dapat. Mga pila na kaya na imong tigom diha ba? Mukha no, itong ano, ipon pila na itong tigong. Gay ko ano be? Pagkuhat ba? Kako sang iyarens. Ah, orange jud. Daghan na, uy. Unsa man day na? Sa duha, tulo, Unsa day na? Pil man na uy. 5, 6, 7. One K, 2K, 3K, 4K, 5K, 7K, Unsa day na be? 10K, 10K, 11. Uy, Okay? O, di ba? Daghan kayo kong natigong. Muna ako mga resibo, itigong, mga resibo. ahak lang.